Nagmabulukon ang culminating activities sa Kadayawan Festival 2025 sa Davao City nga mao ang pamulak o float parade ug indak-indak sa Kadayawan o street dancing competition. Ani report ni John D. Esteban. Makaindak nga musika nga gikan sa pagbunal sa mga tambol ug ubang instrumentong pangmusika. Mga makalingaw nga lumadnong sayaw, suot ang mga nindot nga costume. Makahingang hasab ang mga engrandeng float nga giadornohan og bulak, prutas ug uban pang mga dekorasyon. Highlight sa pamulak o float parade ang float sa mga kandidata sa Hiyas sa Kadayawan sa 11 ka ethno-linguistic tribe sa Davao City. Ang ating Hiyas sa Kalambuan. Mauna ang nasaksihan sa mga Davaoenyo o bisita ato sa pamulak sa Kadayawan Domingo sa buntag. Wala igsapayan sa mga tao ang kainit basta makisadya lang sa tinuig nga selebrasyon sa Kadayawan Festival sa Davao City. Ato sa parada, nagpakita og tipik sa ilahang performance ang 16 contingent sa indak-indak sa Kadayawan o street dancing competition. Pagkahapon sila nagtigi alang sa Grand Showdown sa ilahang pasundayag nga nagpakita og storya sa abundang ani, kultura ug tradisyon. 8 ang misalmot sa open category, 8 sab sa Davao City School-based category. Sa katapusan, ang Balangay City High Performing Arts sa Mate City, Davao Oriental ang nagkampiyon sa open category. Samtang ang Daniel R. Aguinaldo National High School ang nadaog sa school-based category nga nakarawat og tag 1 million pesos nga mismo si Davao City Acting Mayor Sebastian Basti Duterte ang mitunol. Basta kita nagkahigo sa wa tay lain paingnan kundi amantera. Gawa sa mga lokal nga opisyal, nakipiesta sab sila Senador Christopher Bongo o Senador Ronald Bato de la Rosa. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.